The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting on those who fear him, and his righteousness to children's children. Psalm 103:17. He will feed his flock like a shepherd. He will gather the lambs with his arm and carry them in his bosom, and gently lead those who are with young. Isaiah 40:11. Are not 2 sparrows sold for a copper coin? And not one of them falls to the ground apart from your Father's will. But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore. You are of more value than any sparrows. Matthew 10:29-31. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. See that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good, both for yourselves and for all. 1 Thessalonians 5:14-15. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small, and make the hills like chaff. You shall winnow them. The wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord, and glory in the Holy One of Israel. Isaiah 41:10-15-16. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagpangadnam sa itong kaugalingon. Kanatong mga magtotoo, gimanduan kita sa pulong sa Dios nga mogamit kita sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga gitawag nato og rebound technique or recovery technique. Kaya ang 1 John 1:9 nag-iingon man, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong free will and make the most important decision sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilong mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala ka na mo, pag-usab, dinhini ning dapita aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi, imo pa kaming ipabuhi. Di mailan nga ang imong plano nagalihok pa nga ni sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kubani kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong
nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Dios nining adlaw. O tultuli kami ipatinaw, ipaklaro pa ang imong kamaturan. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Welcome no sab nining atong Bible study nining adlaw. Padayon kita sa tuki, paghisgot nining atong tun-anan nga giuluhan og practicing our Christianity. Atong execute niini kinabuhing Kristohanon as believers. Apan onas tanan, sa di pagyud kita musugod, akong ipahinomdom kaninyong mga subscribers o mga followers na nining atong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Nga kining atong ministry nagsugod kini to operate pinagi sa YouTube channel niadtong July 19, 2017. So, taon-taon na gyud niini. Og it has its base here in the United States. Og sanglit its operation has been or has gained momentum ngadto sa mga katawhan nga nagpangita gyud sa kamatuoran sa pulong sa Dios pinagi sa ilang pag-browse niini sa YouTube channel. Tapos pagkaroon doon na nakitay mga 59 subscribers nga nagasunod who are positive and persistent subscribers all over the globe. Og ang atong study sessions gi-record kini adlaw-adlaw on a daily basis. Mahimo kini sa bilingual, Cebuano o English or napoy puro English, pure English. Now kining atong ministry, grasya kini ug bukas kini ngadto sa mga katawhan nga dunay mga dunggan magamit nila who are positively seeking, nagpangita gayud sila sa Dios ug sa iyang pulong nahibaw naman ang Diyos raw ang iyang pulong mao ni dili na gyud mausab. They are the only two immutables sa tibuok universo. Og ang Diyos nagahuwat lang. He's just tapping his foot, waiting for anyone nga to seek him and his divine viewpoints. Naman si Jeremias 29:13. And later on, magatubo sila sa ilang espirituhanong kinabuhi o mahimo na niya may kalagmitan nga sila mahimong potential winner sa kinabuhi o sa umaabot nga kinabuhi. O sa ako nang giniingon nga o nanginahanglan man o galing kining atong kalibutan o pagdasig karong panahon na mao gyud ang tukma na gyud higayon. O kung nanginahanglan man og paglaom ang mga katawhan pagdasig karon na gyud ang tukmang panahon. Ang Dios tungod siyang kaluoy ug gugma iyang gipahiluna kining atong Bible study. Usa kini sa iyang gisangkap kanato nga agi og pagpadayag sa iyang mensahe sa paglaom og kaligunan sa kinabuhi. Ilabi na taliwa nining makuyaw, makalilisang, makaguliyang, kahimtang sa kalibutan. Labaw na natong gikinahanglan kini. So mao kini ang atong ipatinaw sa atong mga subscribers. O kung aduna kamoy mga comments sa inyong komentaryo na panalanginan ba kamo nining atong
Bible study through the YouTube ni ining ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry. Then malipay kami nga inyong pasupot kana o inyong ipadayag ang inyong mga komentaryo labi na ni atong napanalanginan gayod nga kini atong malikon grasya kini wala kitay katakos nga kapahimos nini apan gi sangkap kini sa Dios kaniya duwa pag yung tanan. He has already prepared all this in eternity past. So bulahan kamo nga nagasunod nini. Okay? Padayon ta karon sa atong paghisgot pagtuon diin kita mo hunong kagahapon. Okay. Unas tanan. Sa dihang tapuon o usahon, when we combine ang pagka mapaubsanon, humility, ug ang pagka masulundon, obedient, anaa kay kagawasan. That's the time that you can possess that freedom. Gawas nun ka sa imong pagkinabuhi. You have freedom in your life. May kagawasan ka gikan sa mga detalyes kinabuhi o gawas pa may kagawasan ka gikan sa pagpiit, stress. Sakto ba ang binisaya sa stress? Pagpiit kanimo ug may kagawasan ka gikan sa mga sala nga may kalabutan sa pangibog. Now, pangibog atong ingnon kini nga lust, L-U-S-T. Now, unahon tas pagtukbil ang bahin sa kagawasan gikas mga detalyes kinabuhi. Freedom from the details of life. Unsa man yung mga details of life? Mangutana katingali. Well, abi nimo, ang mga detalyes kinabuhi mao kadtong mga butang nga nagatukmod nimo sa paghuna-huna sama sa imong pag-ingon og di ko malipay o di ko makaangkon og bag-ong bahay o bag-ong sakyanan ba o bag-ong boyfriend. Paminaw. Kung makatunan mo na ang bahin sa pagkamapaubsanon, ang virtue of humility, ug bahin sa pagkamasulundon, obedience, ngadto sa pulong sa Dios, maamkuhan ra nimo nga ang kalipay nga malungtaron dili gumikan ni ini mga detalyiha. Dili. It's not pinaagi ni ini mga details of life. Ang pulong sa Dios dihas Proverbio 3:13 nagsulti ni ini. Bulahan ang tao nga may kaalam og panabot. Nadugang pagyud niini imo nang nakatunan nga ang mga kakulian o makulba ng mga kaimtangan sa kinabuhi sa mapananglit na ay mamatay nga imong inigugma o kaha na ay disgrasya o tingali na kay masinati nga pagsalikway sa katilingban, social rejection, kini silang tanan nga matang dili gyud makaagaw sa imong kalipay. Dili. Sayon ka na nga dili ka kinahanglang mo-react o musinta ngadto sa pagpiit nimo, gipiit ka ba o you fall into stress. Now, inay ka mo-react, musinta, just rest on the Lord. Ug bato ni ang hingpit nga sulod nun nga kalinaw, bisan pa taliwas ka talagman. Ani ay prinsipyo. Ang mga tao nga malipayon, people who are happy, ginadaan nila uban kanila ang ilang kalipay, bisag asa pa sila mo adto. Okay? Ang imong pagkagawas nun, gikan sa kapiot o kapiit, freedom from stress. Sa higayon nga mubati ka og naabay kalagot ba, kabalaka, kahadlok, o pagbatig sadan,
guilt, na sayod na ka nga kini mga sala masunahuna. Sayod ka nga, ubos ka na sa pagpiot, stress, o wa ka na magkinabuhi diha sa plano sa Dios. You're out of the plan of God. Ang panwat na maghisgot nga, you're out of kanang imong salvation. No, your salvation cannot be removed anymore. Hangtod naman na. Now, ang Salmo 118, versikulo 6, nagkanayon ini. Kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa man mahimos mga tao bato kanako. Now, di gyud ka angay ang muriak o musinta ngadto sa pagpiit, pressure. Inay ka musinta, angay kang mutubag. Respond lang ang imuha. Pinaagig, pagtuo nimo by faith. Ngadto sa pulong sa Dios. Sanglit, sayod ka naman nga. Ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, igo na. It is sufficient. Aron imong masugakod ang bisag unsang katalagman nga mudangat diha nimo. Now, diya sa Roma 8:31, kini nag-ingon, karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Now, ang pagkagawas nun, gikan sa mga sala nga na galambigit sa pangibog, freedom from lust-related sins. Daghang matang sa mga pangibog, lusts, ang isugutan sa Biblia. O niya ipipila ka mga ehemplo nini. Una, pangibog sa pakikilawas, sexual lust. Pangibog kini sa pagpakikilawas uban ni ni kinsa nga dili imong kapikas kinabuhi. Sexual pleasure with someone to whom you are not married. Well, ang sunod, mo ti una. Ang sunod, itawag na ito material lust. Pangibog kini og mga butang. Material man. Sa mapananglit sa bisti, sa kyanan, sa lapi, ubandi. Sunod, criminal lust. Naunsa man yung criminal lust. Pangibog kini sa pagbuhat og mga krimen. Sunod, chemical lust. Pangibog na ni sa drugas o ilimnon. Okay? Binuwa. Now, sunod, approbation lust. Pangibog kini nga pagadaygon kas uban. Okay? Sunod, kay gidaig na magkasuban, ana po kay sunod nga lust, gitawag og power lust. Pangibog ni nga makadumala ka sa uban. Okay? You can rule, you can manage, you can dominate sa uban. Ang sunod, ego lust. Pangibog ni nga mahimo kang number 1. Ikaw gyud mag-una. Now, ayaw pag-una-una nga tungod kay wa ka may pangibog sa pagkikilawas nga wa na gyud kay pangibog sa pagkikilawas sa imong kinabuhi. Sama ra na sa sayop nga pag-una-una nga ang gamay nga white lie dili sala. Okay. Now, sa di pa ko malimot, ang gahom sa usa ka magtotoo sa pagkinabuhi ubos sa pagpaubos o pagkamatinumanon, nagsumikad sa pagpuno kaniya sa Dios nga Espiritu Santo. This is because he is filled by God the Holy Spirit. Dihas Filipos 4:13 si Apostol Pablo nagkanayon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo.
Ang pag-ingon ni Pablo niini naghisgot kini siya bahin sa kalig-on ug sa gahom nga nagagikan sa Dios ng Espiritu Santo. Mao kini ang samarang gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo. Samtang dinhi pa siya sa kalibutan, sod sa tawhanon niyang lawas. Mao na iyang gigamit. Ang maong matang sa gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, available alang kanimo. Kasabot ka? Mahimong-imong pahimuslan kini. Okay na prinsipyo. Ang Kristohanon nga masubayon sa iyong pagtuon is persistent, consistent. Pagkat-on o paggamit sa pulong sa Diyos, kini nagahimaya sa Diyos. Mahimaya ang Diyos niya na. Una sa tanan, ang hamtong nga Kristohanon, nahimo ng usa ka di makitang bayani, invisible hero. Pinagi sa ingnon tag dynamic power nga iya nang natigom gumikan siyang pagtuon, makanunayon, masigihon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Saan daw adlaw? Ug tungod sa iyang pagkamakugihon ug pagkamatinumanon sa pulong sa Dios, panalanginan siya sa Dios. Ang iyang panimalay, panalanginan. Ug kadtong iyang mga higala nga gikauban niya o gikauban sa pag-eskwela ba o pagduwa sa in any sport, bisag unsang paugnan sa kusog, bisan ang iyang nasod. Kadtong tanan nga gikauban niya. Bisag panagsara niyang gikauban, kadto silang tanan mapanalanginan. Nakasabot ka? Kini siyang hamtong nga magtotoo. Ang atong gisgutan, ang hamtong spiritually mature nga magtotoo. Kini siya nga mao'y tinubdan sa tanan ni mga panalangin. Wa kini siya mailhin ni bisan kinsa. Gawas lamang sa Dios ug sa iyang mga manulunda. Only God and His angels. Ano na alang kini? Usara ka janitor. Janitor lamang kining maong hamtong nga Kristohanon. O kini siya mo'y nakapauswag sa korporasyon o kompanya nga iyang gitrabahuan. Ang mga espirituhanong panalangin mudahili gikan sa maong hamtong nga magtotoo. Mudahili kini ngadto sa tanan nga nagapalibot kaniya. Sabta gina. Now, ang Salmo 23:5-6 kini nagkanayon. Giandaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma mag-uban ka nako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ug ang Hebrehanon 11:6 pod nag-ingon, walay makapaymuot sa Dios kundili pinagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga dunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Now, ikaduha, the spiritually mature believer, hamtong magtotoo, nahimo na kining bahin sa giingon taong pivot. Nanumdum ka sa atong hisgutan bahin sa pivot, P-I-V-O-T. Gihubad ko kinis binisaya o tuyukan. Bahin na kinisya sa maong pivot, kauban usab sa uban nga mga hamtong nga Kristohanon. Diha sa mga maghuhukom, Judges, Kapitulo 7, versikulo 5. Si Gideon, mitapok, he grouped together o mga 300 ka mga tao o kini sila mibuntog
sa medyahanong kasundawan nga ang mga medyahanong kasundawan sobra pas kalimaan kalibo 60,000 ka kasundaluhan kining tulo ka gatos ka hamtong andam nga mga magtutuo mipildi miparot ug labihan kadaghang mga sundao. Prinsipyo pagpakabayani dili kay way bili. Ang sa in English pagiingon ni be a hero not a zero. Now dinhi sa Amerika karon diin mao naman kini ang atong barod country, mga lungsuranon naman kita kadaghanan kanato ang nakapaligon ining nasura ug nakapagawas no niini a free country mao ang gitawag tag pivot Christians, mga Kristiyanon nga tuyukan pivot bisan pa sa apostasiya ug sa way pagtuos kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Oh, by the way, ang pasabot sa pulong apostasiya from the English word apostasy mao kini mao ni pasabot paminaw ang pagbiya o pagtalikod gikan sa Dios. Ang usa ka apostate nga nasod wa nay pagsalig sa Dios, wala na. Ug ang laing pulong nga in English pivot ang pasabot ni ining punga pod mao kini hugpong kini sa mga hamtong nga magtotoo, a group of spiritually mature believers nga nakapahatag og kauswagan who provide the prosperity ngadto sa ka client nation pinagi sa prinsipyo sa pagpanalangin tungod sa panagkauban, the principle of blessing by association. Okay? Nabisan tuod kung ang Dios nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanhon ug magakinabuhi unta sila sa espiritual nga pagkinabuhi, pinagis pipila lamang ka mga hamtong nga Kristiyanon, mahimo sa Dios ang pag-iway nining nasura gikan siyang pagkalaglag ug pagkaguba. Ang gikinahanglan ra niya mao ang pivot. Mora gikinahanglan sa Dios ang pivot. Usa ka hugpong sa mga hamtong nga Kristiyanon kinsa mo'y isip nga asin nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Now din hilang una kita kutob ug ato kini tiwason ugma. Mahumanan nato kini ugma, kini maong pagtulunan ug moto no sab kita laing pagtulunan. Din hilang usa kita kutob magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa grasya nga imong hatag kanamo higayon nga makapadayon kami sa among spiritual momentum. Agi kini og sunod sa imong mando, o Dios. Kami magatubo ug mahimo unta nga tinuod, matuod nga asin nga magapreserbar nining among nasod. Uban ni kami, o Dios, sa among pagpadayon sa among paggamit nining imong mga kamatuoran sa among adlaw panginabuhi. Aron sa ingon niya na makahimaya kini kanimo pinagi sa among pagkabot ng unya espiritualong pagkahamtong, spiritual maturity. Salamat nining imong grasya ang mong ipahimuslan kining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.